Hello guys. Karon nga day, preta og biyahe pa dilong sa Jasper. So from Grand Prairie to Jasper, 4.5 hour according sa map. So mao na atong i-try karon. Travel ta, check nato kung unsay na sa Jasper. Okay. See ya. Jasper na ata sa So Ridge Inn. Mo ba to? Pangalan? Kalimot ko. So mo ni ang ilang room, mo ni ang ilang gawas, mo ni ang gawas sa balkon. Okay, tanawan niyo ang palibot guys. Mo na siya ang palibot. Taligsik pa man, di pa ta makalaag ay naman si Aya god, maulanan na niya. So ato ang buhaton na ni, once nga mahunong na ang ulan, mag-try tag hike, mag-hike ta padulong sa city proper, and then ugma na ta maglaglag. So guys, kita-kita na ang karon taon. Tara na to kung saan view aning Jasper, Alberta.
BizCad, gikan sa hotel dito, mag-hike lang may pahingin mo sa sentro ron. Buto kung sa kalayo nga. Mag-hike kami, tara na to, makaya ba na mo? Kaya kung mag-hike ta, ma-enjoy na to ang view.